Karong adlaw, atong pagaiskutan ang mga sumunod nga panghitabo human nga ming-adto na si Jacob sa balay ni Laban aron malikayan ang kasuko sa iyang igsuon nga si Esau. Ato kining mabasa sa Genesis 28 verse 1 to 9. Gitawag ni Isaac si Jacob o giblesingan pag-usab. Gisugo siya nga dili mag-asawa og mga babaye gikan sa Canaan. Apan mangita og asawa gikan sa balay ni Laban, ang igsuon ni Rebecca. Gisaaran usab siya nga pinaagi sa iyang kaliwatan, daghang katawhan ang mablesingan. Nakita ni Esau nga wala malipay ang iyang ginikanan sa iyang pagpangasawa og Canaanite. Busa, nangita siya og asawa gikan sa kaliwatan ni Ishmael, aron mapakita nga gusto usab niya nga malipay ang iyang mga ginikanan. Kini nga bersikulo nagapahibalo nga ang Ginoo adunay plano sa matag usa ka pamilya ug kaliwatan. Sama kang Jacob, adunay gisugo o giya kaniya ang Ginoo nga gihatag pinaagi sa iyang mga ginikanan. Kini nagapahinumdum kanatong tanan nga importante nga musunod kita sa giya sa Ginoo ug sa hustong pagpili sa kinabuhi. Ilabi na sa mga butang nga makaimpluwensya sa kaugmaon, sa pamilya ug sa atong pagtuo.